Amin mo, Brad. Kini akong trabaho. Di sad ni basta-basta, Brad. Kay ngano man, Brad? Unsa may trabaho na mo, Brad? Kini akong trabaho, Brad. Gamay sipyat ani. Kagay yung agi. Kay ngano? Unsa man na trabaho nimo, Brad? Pilot ko, Brad, oy. Di basta-basta ning pilot, Brad. Gamay sipyat. Kagay yung agi. Oh, Brad. Kada di mong trabaho ni Brad. Pilot eh, Brad. Sige sa amin makagay na, Brad. Aw lagi, Brad. Rest go lagi kayo. Labi nagtuwa sa babaw, Brad. Brad. Dili lang yung trabaho nimo, Brad. Kay pilot pa na eh, Brad. Dili lang yung pilot, Brad. Kagay kayong labas. Kinsay pilot? Ako good, sis. Pilot magugo, sis. Oh. Mo ba, Brad? Nga di ko igsuong pilot di ay. Sis, hayaya day mo, sis oy. Naday kay igsoon nga pilot. Karon pa man ko kahibaw nga na ako igsuong pilot. Saba di, sis, oy. Kadugay na akong pilot. Let's go, bayan niya akong trabaho, sis. Brad. Lisod, Brad, oy. Kalisod ng pilot, Brad. Basta karon pa ko kahibaw na ako igsuon pilot. Sis, dugay na bayak ang nakaibaw nga pilot ko. Sumagod, sis. Kapila na ko na class. Kagay yung agi. Aw. Nagklas na ka, Brad. Buhay man lagi ka, Brad. Ah? Katudeng na crush ka? Nga nangakagay kayo imong balot? Kana, sis. Pilot ba? Tigpile sa balot. Ha? Mao na ni pilot? Tigpilot balot?